Kuman sa lahi Tagablaw. nanguha nan kuan Dito po kami sa Nan- Naked Island. karasway nakamatay naked. Ano pa yung ngayon? Katunggan? Dilayla. Dili. Suba. Dahil kayo sa suba. O diba? Parang kagerbang. Kaya kasuga. Kainit. Amuteng. Halkin mo ko. Sakto ni mo asawa jari. Bana ba dya? Halkin mo ko. Naog at rin man naog ko man. Aray. Manguot kami. Ari kay manguot. Manguot kami ng dagko. Manguot kami ng dagko. Dagko na karasway. Ay. Wala ginawa ko. Wawa siya nila libang. Nauno nalibang na si Jack. Nalibang. Tinawag ko. Nautod. Huwag kita kamalibang ka mo dito. Di ba kung tanaw? Kaluod. Ya magud adto nagpicture magud ako. Woo. Waya, ya magud. Tusok. Bitajanan dyan unang kaldero ko magluto. O diba? Hala ka matay. Grahe ka sexy model. Model talaga si Daniel. Hala. Anak ko minyuan. Diyan dyan ikawit. Ew! Diyan na dyan tag-ija. Di na ako dyan. Itong sabjay na itong tag-ija. Buat kau! Nakamatay. Amo na dyan si Jack. Kung paaboto na dyan siya mga 30 minutes luto na. Bisan dili lagahan. Diyan magic. Magic dyan si Jack. Pagbalik dyan ako. Pagbalik na ako dyan luto na. Aman ta. Maghubo pa ako ng baro. Nagkilis na si Joe. Oh. Nagbaga-baga na. Ar na pagbaga-baga. Agoy. Sis kalandog. Hala, kinuo ko. Paka. Parang kapaka. O diba? Sangko siya. Parang good na binuungan. Sangko. Hala, kinuo ko tagtukuran. Amo siya yung bayagay sa bintana. Tukuran dyan si Joe. O diba? Kaasosad matod. Sos. Buligas. Sige. Si Celebesti. Dayo-dayo. Ang hinamo sa una pang kuhan. Dayo-dayo. Ang dayo-dayo mamuyot. Katunggan. Sa ato dito. Dito maglibot. Ay. Mag-inkuray anay ako. Mag-sirena. Kabuutan. Nangahoy talaga si Jad sa tabok. Sa tabok talaga siya nangahoy. Oh my God. Kamabaw. May buang. Ha? Ano? Nukarin ako diri para maghanap ng uyab. Tapos Diyos ko, pag may gani mahanap. Ay.
Muuli ra kan tainig maninawon. Suga. Murag dudi. Dudi man. Kalau gumalaw na dati lahing na muhuyugay. Mahilig ka talaga mag-ilad. Ano sa taas, mahilig siya mag-ilad. Kinuo ko. Kaya ko na nanay to. Dagtur tubig dito mo. Mag-bodles fight tapos kanon ra. Kinuo ko. O, diba? Brushan ko no anay jaon adi sir lutoon. Ang karasway. O, diba? Kahinlo sa matod. Nilasway. Why tanay niyo. Isa man ba niya pagbrasi? Ihuom ra kan largo. Ihuom ko no. Wala kinuo ko ihuom. Di magod matangtang kung ihuom na diretso. Ang sabaw daw ang color pink. Sabay ni ko ay ni. Adyo ko hai kay lamig man jaon. Kami ni mang kunon. Bakon. Lah. Oh. Ganahan si na mudukot kain o di ba? Arang hinaw ni ja kumiskis. Hala ginuo ko. Hala ginuo ko. Hala ginuo ko. Tunuyab nila rugo.